Natog si Kuya Kinkin. Si otro. Adas! Tam! Saka, ingingan be. Adas! Mama ide! Insay na mo ma? Muin sa Adas! muin sa man kang nanay, nag-give man si nanay og bag nimo. Muin sa man ka. Mama. Very good. Ni atang ma. Nanay. Nanay. Give ni nanay. Balik tama. Muingan sa kanin nanay og thank you. Adas! Tam! Inil! Adas! Tam! Wow! Very good. Yay! Adas! Tam! Inil! Yabibi! Inil! Tam! Loko! Tara nga na imong bag. Otro. Inil! Sige. Yay! Namajong gabi. Adas! Ya, Papa, Andi. Ha? Aman si Papa. Dog. Ang si Mama. Hapon. Ang si Ilya. Hapon. Nga naman ang imong bag di man mabuhag nay bulawan na na. Nanti. Nay. Sa may imong gisud. Sa may sud ng imong bag. Dan. Muin sa man kanina nay. Namat. Very good.